Hello, mga ka-DJ, maayong adlaw ninyong tanan diha. Kumusta na mo? Hinaot na naa ta sa maayong panglawas ug kapiskay. Ug karon, mga ka-DJ, mga ka-listeners, atong sugdan ang unang anib ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload kay hapang gi-arrange. Salamat kayo ha sa inyong pagkadanayong pagpaminaw sa nagpaabot sa puli ni ara ang atong bag-ong drama, Puli sa mga mata alang kanako, Awit sa Lilo. Ug salamat kaayo, mga ka-DJ, ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Oh. Salamat kayo, mga ka-DJ, sa inyong pagpaminaw sa unang anib ng atong sugilanon, Awit sa Lilo, Awit sa Lilo. Diya naglakaw ko karon, gipadung duty. Atang mingita mig taxi. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mga dire da Jeddah, Saudi Arabia. Al Serapia. Salamat kayo, mga ka-listeners, mga ka-DJ. Ato nang og di ta maglangan, ato nang sugdan ang Awit sa Lilo, unang anib. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Pinahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Italbog mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, duol na lagid ang pulang buwan sa puting buwan. Oh, Ah! Marlon, pagbata! Marlon! Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pakita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon, sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawong nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang unang anib ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. Marlon! Dito sa timon! Ayaw buhi ang timon sa itong sakayan! Doon na kita sa Isla Calavera! Sa katapusan, nakita na yun nato ang atong gipangita! Ang Isla Calavera! Tay! Dagko na kayong bawd, tay! Ayaw ni pagbiya sa pambot, ha? Bisa kung sa mo! Mao na kini ang atong gipangita! Ang Isla Calavera! Madato na kita, Marlon! Madato na kita! Oh, tay! Oh, ay! Tay! Dagkog baog! Pagbantay, tay! Ah! Tay! Ah! Nagdamgo na sa kong tatay. Gikaon sa dakong bawod og gidasaw sa kaisla. Hoy, Marlon! Naunsa man ka? Misinggit naman sab ka. Kuan, tiyo. Nagdamgo lang ko ni Tatay Simeon. Naunsa ba na? Sa gunso naman na imong damgo sa imong amahan. Ambot bitaw, tiyo. Pero magbalik-balik nam gyud eh. Labi na nga hapit na sad Ang unsa? Ang adlaw nga na-disgrasya mi, tiyo. Ang adlaw nga nakit-an namo ni tatay ang Isla Regina nga iyang gipangita. Marlon, kalimti na na imong tatay Simeon. Napuo na katuig ang milabay human sa mong aksidente. Ug angay ka magpasalamat nga nabangalan ka og mananagat. Nadaag ka lang sa imahinasyon sa imong amahan, bahin sa mong isla nga mugna lang siyang unahuna. Pero tinuod ang nasa mong isla, tiyo. Nakita namo ni tatay. Purma siya og korona. Mao sa nang gisulti ni tatay nimo nako. Pero di ko motuo nga tinuod ng maong isla. Kay wa man na maapil sa mapas Pilipinas. Tinuod nga naa kini maong isla, tiyo. Pero mulutaw lang siya matag 9 ka tuig. O, unsa? Og 9 na katuig sakad mahitabo si tatay, tiyo. Og nagtuo ko nga buhi pa ang akong tatay Simeon. Og tua siya karon sa Isla Regina. Marlon, naunsa na gud taon ang imong unahuna? Nalibog ka na tingali. Tungod kay gibasol nimo ang imong kaugalingon sa kamatayon sa imong tatay Dili, Simeon. tiyo. Nakakita gyud ko sa isla. Ug gusto kong nga mubalik dito. O, unsa? O na, tiyo. Mubalik ko sa maong isla. Unya, nahibaw ka ba kung haining dapita? Wa, tiyo, pero magsugod ko sa isla bao. Ang kanina mong gipuy-an ni tatay. Ah, sige. Pangandam. Kay mukuyog ko nimo sa isla. Ha? Mukuyog ka nako, tiyo? Ang imong trabaho? Pawa na ko sa kong trabahoan. Kapoy ang security guard. Oh, parehas leta. Mupawa na sad ko sa agency nato, tiyo. Kapoy nagbantay sa mga malls oy, ug opisina. Mao na. Og kung ganahan ka, tiyo, uban na lang nako. Unsa? Asa man ta? Atong pangitaon ng Isla Regina. Pero unsa man kay atong buhaton aron matultulan nato ang maong isla? Bitaw no? Unsa kay may natong buhaton? Sundon nato ang gipanulti ni Tatay Simeon. Ako ning gisuwat. Unsa? Imo gisuwat? O tiyo, akong gisuwat. Kadiyo ta, kay akong kuhaon. Diara ang akong karaang notebook, tiyo. Unsa may naa diha? Matag 9 ka tuig, mulutaw kuno ang Isla Regina. Tupad sa usa ka isla, sa usa ka mananap. Unsa? Isla sa usa ka mananap? Ug nagtuo nga akong amahan nga ang isla bao mao ang isla sa mananap nga gipasabot ni Tatay Simeon. Unsa? Ug ang atong huwaton mao ang total lunar eclipse pila ka semana gikan karon. Total lunar eclipse na lang ang atong huwaton? Mao kana, tiyo. Mao na atong huwaton. Busa pangandam. Kay mamauli ta sa isla bao. Tiyo, nabuslot naman ang atop sa payag ni Lula Ika. Hala no? Kadako na sa kausaban nining isla ha? May mga beach resorts naman di ay dinhi. Bitaw, tiyo. Yan sa may plano nimo. Oh, ang plano, unahon na pangita ang atong kapuyan. Aw, pwede ba masab nato ng atupan ang payag ni Lula? Mamalit na lang tag kuan, tiyo, kanang lukay. Oh, sige. O sige, tiyo, pero May tingali nga pangitaon una na to si Lula Ika. Ah, sige. Magbuwag-buwag tag pangita. O, sige, tiyo. Pero ako unang adtuon ang akong amigo sa una. Kato si Kaloy. Adto ko mangutana niya kung hain si Lula Ika. Bawa! Jo! Batuon na mo ron! Bawa, mga okay, sige po! Hawa, hawa, hawa! Bay, Kaloy! Hawa! Bay! Ah, oy, palayo, okay sa kabo! Palayo! Oh, bay, naon sa ka? Nadaot ka na ng asos demonyo? Oy! Bay Marlon! Ako ni Bay! Ako ni si Marlon! Hala! Kailan mo ko nimo? Ikaw si... Si Marlon ko, Bay! Marlon! Naon sa ka? Ha? Eh, Marlon! Hala! Si Marlon ka! Ako amigo, Marlon! Bay, naon sa namin mo sinultihan? Nganong mura naman kag napra-pra? Ako, pra? Hala! Ni anasab siya! Ha? Kinsa man ang naa, ha? Ang sirena sa dagat! Oh. Iya ko ba't yun? Ah! Bay! Bay Kaloy! Bay! Asa ka, Bay? Bay, balik diri! Naunsam dos Kaloy? Nganong nakahisgot man to siyang sirena? Wa ka to siya kumidyahe og sirena sa dagat? Ay, Marlon, ikaw na dong. Oh, noigi mo? Ikaw? Kailaw gyapon na. Ikaw gini dong Marlon. Oh, ako ni Noy. Hey, Kaputi na gudan ang buhok nimo. Lain sige ito, tiguang na gud puti yun ha. Kadako na nimong tao dong. Uy, ugwapo gyud kay apul kay ka. Buyag, Noy. Kumusta naman mo din sa isla? Ay, kuan ko niya, nanagad lang gihapon. Noy, naibaw ka ba kung hain na si Lula Ika? Ha, si Lula Ika nimo? Atuos bay. Unsa? Ako lang gisagop si Lula nimo eh, kay wala may nagatiman niya sa payag. Ug unya, mura man og nalibog na imong apuhan dong oy. Unsa? Nalibog? Mao na, dong Marlon. Awo, sige, dali. Gusto ka makakita niya? Ah, ato tas bahay na. Ah, dali, eh, nara siya ang kwarto dong eh. Mugawas lang na dong kung mukaon, ug mag-CR. Mao ba? Ah, eh, May mo ba siyang ikasulti, Noy? Eh, makasabot pa man na siya. Guwang lang yun kaayo. Hinay nakiglihok. Mga amo lang sa gisagop ni Laling. Hain man nun si Manang Laling. Ato as lungsod, ninda. Alagaw na sudas lula ni mo. Ah, tagi ni paano. Tagi ni. Oh, Noy. Oh. Naaratod si Lola Ika. Naglingkod sa suok. Kagamay ni niya. Lola Ika. Lola kong gwapa. Lola? Marlon, ikaw na. Lola? Nahinundom ka maghihapon ako sa akong tingog? Ay, salamat. Oh. Salamat nga mibalik ka na, Marlon. Apo ko. Salamat. Makapahuway na ko sa dayon. Lola, unsugod na ang gipanulti nimo. Oh, Lola, kalain ko daan na, Lola. Eh, ikaw na lang ang akong gipaabot. Oh. Aron mamatay na ko. Lola, ika! Lola, ay ko pagsultig sa maana. Ni ano noon ko? Kami si Tio Natong. Wa ko magkumidya nimo, Marlon. Oh. Ikaw nalaglagi ang akong gipaabot. Gikapoy na ko sa pagsigi o pagkabuhi. Usa ka katos na ang akong edad. O panahon na nga mopahuway ko. Lola, ay lagi pagsultig sa maana. Kalagsik pa nimo, Lola. Ah, ayaw pagbuot. Kay ang kamatayon, nagpaabot na kanako. Eh, may ibilin ko nimo. Usa? Unsa man na, Lola? Kanang imong bansil? Dili, oy, amaw. Kining akong kwintas. Oh, uy. Di ko musuluban ang imong kwintas nga dunay bitay nga tipay, Lola, uy. Ayaw na pagbalibari. Kay mao kanay mo usab sa dagan sa imong kinabuhi. Og isaad nako nga dili na nimo ibuwag sa imong lawas. Oh, ha? Pero, Lola, mura man kog buang taon ana, Lola, uy. Lalaki ko niya magsige kog sulob anang kwintas nga dunay tipay. Kinahanglang isaad na nimo nako. Aron dili magkondenar ang akong kag ug balikon ta ka dinhi. Aha? Oy, oy, ayaw sa bana, Lola, oy. Naibaw gyud ka nga mahadlok og multo, Lola. Aw. Kung dili ka gusto nga multuhon nako, ayaw gud ibuwag kanang maong kabilin diha sa imong lawas. Lola sa doy. Nganong kana man yung kinaso ng imong ibili nako, Lola? Basta, pamati. Gibantayan ko kana sa tibuok kong kinabuhi. Og imong misyon nga makit-an og balik ang pares ni anang maong tipay. Ha? Uy, Lola sa doy. Kadako anang dagat, Lola, niya. Unsa man ako pag ila ang pares anang maong tipay? Nga dugay na man kay na nimo nga gikwintas. Imo na kanang problema. Oh. Isulob ka na. Oh, ha? Isulob yun? Dili ba mahimog ako na lang ning isuod sa akong bulsa, Lola? Marlon, ibutang kini sa imong utok. Ang pikas pares ni anang maong tipay. Tua sa imong amahan. Ug kung makita nimo ang imong amahan, makitaan usab ni anang maong tipay ang iyang pikas bahin. Lola, ika. Ah, miabot ng panahon. Miabot na. Oh. Matog na ko. Biyain na ko. Lola, ika, kining. Ah, sige na. Bakit una ko nga imong isulob kanang maong tipay? Oh, lagi, Lola. Niya. Oh, nana. Nasulob na nako. Kana. Ay, kagaan sa akong gipati. Nga wa na sa akong liog kanang maong tipay. Lakaw na. Kay matog nako. Sige. Pahuway na, Lola, ha. Oh, amo din giayo ang atong payag. Og kung maayo na ni, kuhaon ka na mo din ha, Lola. Ha? Lola? Uy, hagok naman. Natuog ng din eh. Sige, Lola. Adto na ko ha. Tiyo! Oh, Tiyo, natong! Oh, Nakita na gina ko sa Lola ika. aw mayo noon. Ah, dali, dali. Tabay kog tapak ning atong atok. Atong butangan ining nipa. Pakan dali kay aron makuha na to si Lula ika. O, Tiyo, dali ra na oy. Ako ikat-kat sa ibabaw. Ikaw itunol sa nipa. Yes! Yoo! Ha ha! Ha! Humanagid ang atong payag. Di na ta mauwanan ini. Woo! Kanindot na oh. Ah, kinsa man nihagok? Uy. Lain ko nimo, tiyo. Mihagok naman ka diha. Ay. Di pa man ko katugo na eh. Oh, uy, hala. Unsa man nun? Music? Hala, tiyo. Dunay disco. Mang disco ta. Our hero claims a warrior's heart. Sorry na lang ka, tiyo. Ako'y unang makapang chicks kay tugtog man ka. Kuyawa din sa mong lugar eh. Saba naman dahil din eh. Lahi man sa unang panahon nga bata pa ko. Kinanaas ra gyud sa dagat ang akong mabati. Ang, uy, na may babae sa daplin sa baybayon. Puti ug taas ang iyang sinina. Hala, kagwapa niya. Huh? Miss, kinsa man ka? Ah, Miss, ay kadlok na ko. Ako di si Marlon. Naa nga mong payag diya sa may suba dool. Ikaw? Ah, oo, ako si Marlon. Nakaila ka sa kungan? Ha? Ikaw di ay. Ah, uy, miss, ay, pagkatras. Mabasa na ka, oh. Lawom na ra ba ng dapitas dagat diha? Miss, Ikaw. Miss, ako lagi, ayaw lang pagkatras. Ako sa man, tumao ka mo lang, oy. Ha, miss? Ha? Oh, miss, kadi lang. Hoy! Uy, la, nawagtang mo siya. La, wa na siya mutunga. Miss! Uy, dili ni mahimo. Ako siyang tabangan. Dap, dap, ah! Ah, ah, ay, naman to siya. Oh, oh, ah, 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 ah. Wa na gyud siya. Wa na gyud. Hay naman to. Akong samon pag-usap. Dap, ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Wa na gyud ang babae. Wa na. Nalumos na gyud tingali itong bayana. Agoy. Ako magkahimo pasanginlan nga mo'y naglumos niya. Ay, di ni mahimo eh. Kinahanglan makabiya ko ning dapita. Dali na ko. Ah! Ah! Magdali ko pa ulis bay. Samtang mo pa'y nakakita na ako din eh. Magdali ko. Oh, salamat. Salamat nga mingaw tong akong giagian. Ug wa gyud ko'y nasugatang tao. Maayo lang unta kung way nakakita na ako og sa babae nga nagsulti. Oh, kapuya. Mag-ilis una ko ug matugayin ko. Bahala nagbasa ang akong buhok. Hoy, Marlon. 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 Ay! Ah! Ah! Uy! Tiyo! Ikaw man din eh. Unsa may tuyo nimo? Hoy, amo. Manong niya man ka matuog dool sa abuhan? Tugnaw man gud kay gabi, tiyo. Nya, basa man ko. Ganong basa masab ka? Ah, ha? Oh, kuan, kining basa ko kay oo, naguwan gabi. Mao to nga moadto ta kog diskuan. Niya nasugatan kog uwan. Mao nga mibalik lang ko sa agi. Mao tong basa ko. Ah, mao ba? Tuod, ato nang kuhaon si Lula Ika. Oh, sige. Ah, kuan, tiyo. Wa ba'y mga tao nga miani dinhi ganina sa diyang natuog pa ko? Wow, oy. Nabangon na diha, oy. Mangita tagpamahaw. Pagkahuman, atong adtoon si Lula Ika. Oh, hala. Buhi pa di ay ko. Buhi pa ka, Lula, uy. Lula, kumusta? Uy, kinsa man kang pagkatao. Ako ni Lula, oy. Si Natong. Igagaw ni Simeon. Simeon? Ako man ang anak si Simeon. Ah, mao na. Paryente ta. Kalimot ka nga ako may sugoon nimo permi pagpalit og tabako sa una. O, Natong, ikaw na. Kabati na gud nimog nawong. Ngiyate ni Nuri ron. Bati na diay kog naong karon. Kumusta naman ka? Taw-taw lang gihapon, Lula. Taw lang gihapon taon. Og niaa lagi mi si Marlon, Lula, kaya amo kang kuhaon. Dad-on ka namo sa atong payag. Payag? Aw, oo, sa akong payag. Sige, mupauli ko sa payag. Aron na adto ko mamatay. Naunsa man ka, Lula, oy? Gahapon pa ka sige sukutan ng patay. Buhi pa ka, Lula, oy. Maayong adlaw! Oh, Ah, uy. Kinsa man ni mga tawana? Kabangis bag mga naong ini. Unsay ato ninyo? May gipangita mi? Oh, patay. Unsay patay, Marlon? Ah, ha? Ah, nangita mig tao nga Narbaos Beach Resort. Mga lalaki among gipangita. Oh, ay, salamat. Oh, ikaw unsa man? Ah, ha? Nagamusod pa ka helper sa beach? Unsay mo nakamoon do? Ah, kuan, akong trabaho sa syudad kay security guard. Security guard. Oh. Ako, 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 ako! Uy. Ako sab, ako sab, ako sab! Sikyo ko, sikyo! Apil ko trabaho, ha? Ah, sige. Kami si Baykaloy ang manarbaho. Ah, sige, sige. Ug maayo interview ha. Sa buntag. Alas 7, ito na mo dito. Okay? Yes, sir. Okay, sir. Yes, sir! Ah, sige, sige, sige. Ah, Ala, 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 ala! Naa na trabaho ba, Marlon? Kapalit na ko parol ini. Mugwapo na si Kaloy ini. Abay, Marlon! Oo, oh, mugwapo na gyud ka. Mao gyud kay duna nam tay trabaho. Mao gyud may tabo gyud, mugwapo na gyud ka. Yeah, sige, sige. Unya, palit sa ko, burp. Oo, unsay burp ba? Bahagod. Ah, bahag. Ay, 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 ay. Nganong nagtabi pa man mo diha, oy? Kanus-a man ta mamauli sa payag? Kay ganahan akong mupahuway sa dayon. Ah, ayaw lagi ana, Lula, oy. Magbuot man ka kung kanus-a ka mamatay. Ay, naunsa man ka? Tiguang ako. Ganahan akong mutikongkong sa banig. Sige, sige, Lola. Tikongkong ka sa banig kay amo kang helokoton. Ah, gusto na inyong pagpasagad og yaw-yaw din, oy. Panganda mo sa interview ninyo ugma. Kaya ako, moadto ba kog sa lungsod. Mamalit ko og mga gamit para panagat, para pamasol. Oh, sa baa din nga matug ining lola, uy. Pero anak yun niya sa tatay. Kay mao man sa nang hinagukan ni tatay. Ingon ana gid sa una, muhagok sa tatay. Abay, Marlon! Abay, Marlon! Abay, Marlon! Uy. Ani lang ko gawas lantay tuga. Tabak man si Lola ikaw, oy. Na, sungsungin lang lang imong dunggan o gapas, oy. Naragoy gapas. Ngawa man. O, pagisig panapton dito sa ok ay. Ipasla ka ng imong dunggan. Ugma bay. Naa na di trabaho bay no. Oo, naana kung madawat ah. Lakaw na dito eh. Misaka ng tubig sa ilawom sa nataran ining atong payag oh. Di ta maarang din sa lantay. Katuog na dito. Una lang oy. Ah, sige. Ay. Mingaw naman ay. Tugnaw na gid inis payag. Ug niabot na gid ang tubig sa dagat dinhi sa ilawom sa payag. Ah. Magigahigdan lang una ko dinhi sa lantay. Ay. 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 May intag madawat ni si Kaloy ugma sa among applyang trabaho. Ay. Marlon! Dito sa timon! Ayaw buhi ang timon sa itong sakayan! Doon lang kita sa Isla Calavera! Sa katapusan, nakita na gyud nato ang atong gipangita! Ang Isla Calavera! Tay! Dagko na kayong bawd, Tay! Ayaw gyud magbiya sa pambot, ha? Bisag unsay mahitabo. Mao na kini ang atong gipangita. Ang Isla Carabina. Madato na kita, Marlon! Madato na kita! Oh, Tay! Oh, ah, uy! Tay! Dagkog bawd! Pagbantay, Tay! Ah! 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 Nagdamgo na sa kusa ni tabo na mo ni Tatay Simeon. Gilamoy siya sa dakong bawod sa dagat. Ug wa ko siya matabang. Oh. Uy. Unsa man ron? Uy. Unsa ron? Mura man og babae nga naglaylay. Our hero claims a warrior's heart. Unsa man ron? Kanindot. Kanang pamitiun sa iyang uni. Pero yun na. Mura man og tuwa ni gikan sa laod. Gusto. Tuwa gid ni gikan sa laod. Day! Day! Kinsa man ka naglaylay diha? Oh. Wa pa sa ko'y nakitang sakayan sa laod. Kinsa man karong naglaylay? Mura man og niluag ang akong dugan nga nakabati sa iyang huni. Oh, usa! Oh, usa na siya. May miamag sa laod nga naigo sa silaw sa lingin nga buwan. Tora! Tora! May mikidlap gyud sa laod. Unsa man ka nang nagkidlap-kidlap sa laod? Diyan sa mga sakayan. Kanindot tan-awon sa nagkidlap-kidlap. Ug ang huni. Kinahanglang maduol ni nako. Nindot kay iyang kinidlap. Murag makagaan sa dugan. Ang huni kanindot pamation. Ayaw, mabihin ko kamay, Marlon! Uy! Bay, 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 unsa ba? Bay, bay, bay. Ayaw tol! Pagkamatay bay, oy! Mga pre, ba tao ng trabaho, bay? Dali, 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 Agay, uy, agay, uy! Uy, nang liog na ako naon sa mga nikap. Ayaw, pag ko gabay! Agay, Langoy yung kasalan! Sa kalayuan na, bay! Ha? Wala ba kulot ang bal? Paso sa impyerno! Dali, bay, Marlon! Agay, agay! Hinaya lang ko, hinaya Ayaw, ko. ko gabay! Oy, agay! Dali! Ay. Bay, ayaw kamatay, bay! Kadiyot lang, kadiyot lang, kadiyot lang. Buhi isa ko, oy! Di pa ko mamatay, oy! Buhi ko kaloy, buhi, buhi ko! Ah! Aray! Oh! Aray, bay, oy! Natuok na ko nimo. Imo mo kuwakli! Oh, naon sa mga? Unsa man mo dinhi sa buwan? Nganong nasaba man mo? Imo ang pula! Maghikog! Unsa? Ah. Maghikog ka, Marlon. Naunsa man di ay ka? Gibuwagan ka sa imong uyab. Ay, wa taon lola, oy! Nganugod taon maghikog man ko. Nga wa man ko uyab, gawas pa. Ako taon tong pangitaon si Tatay Simeon, lola, oy. Unsa man di ay itong gisulti ni Carlos? Ang buta na niya, eh. Miubog raman ko sa Mao na lola! Miubog pa siya dito! Oo, doon sa kandil! Doon sa kandil! Maghikog lagi ni siya! Di lagi ko maghigog. Doon na lang ko'y nabatian. Og unsa man sa bang imong nabatian? Kuan lola ka ng kanta. Dunay nagkanta sa laod. Marlon, Marlon, Lola? Magamping gyud ha. Ayaw gyud palayo dinhi sa mama kung makabati ka og nagkanta sa laod. Na, nagkanta, bay? Unsa may ang kanta? Kana, pareha niya. Aringan ribi. Aringan ribi. Oh. Sabak ni ribi. Sabak ni ribi. Wa siya mo kanta, oy. Naglaylay lang siya. Laylay. Oh. Oy, kuyaw na. Hala! Ang ungo sa dagat tingali na, bay! Usa? Nayabag ng taong kanang imong giingon nga ungos dagat, oy. Ah, basta, patuon ako, Marlon. Ayaw paduol sa tubig sa dagat kung makabati ka sa maong huni. Sa sunod nga makabati ka niini, ako ang tawga kay andam na kong mamatay. Tuwa na sad, lula sad, oy. Wa ko magkomedya. Ipadagit ko sa mga ukoy sa dagat kung mahimo. Abay! Abay! Bangon na, bay! Manarbaho na ta! Ay, Abay! unsa ba? Pagpuyo gani diha kaloy. Tuka pa kay ko, eh. Abay! Manarbaho na ta! Malit ta! Oy, mga apply pa ta, oy. Wa pa ta makatrabaho, oy. Bangon na diha, Marlon. Lakaw na mo. Pamahaw na mo kay mga play man ka mong trabaho. Maayo na lang, nindot ang lungon nga imong mapalit alang nako. Na. Ay, gud pagsige gisgot og kamatayon nula kay kabuhion ako ana. Ay da, adto man gyud tatanan paingon didto. Sa abog kita gikan ug sa abog usab kita. Na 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 na. Oh, lagi lagi unya na nang imong patay-patay di, lola. Manarbaho pa ko para ikapalit og makaon nimo. Mabuhi palagi ka. Ah, sige na, Bia. Ikaw na, Sab. Kinala ma-practice ka sa pagpabuto og armas. Dad, dili lang ko ana. Mahadlok ko. Kinahanglang makamao kang mugamit niini. Kay hapit ng adlaw nga atong gipaabot. Sir Philip, niyan ang imong dugang trabahante. Pasudla. Pasudlo, ulo. Here. Ah, sir, may buntag. Mayong buntag! Kamo ba ang musod pagkaboy? Ah, boy di ang imong gipangita, sir. Mga boy ang akong ipangita. Uy. Aron mo'y matiman namo sa among taas nga biyahe. Ah, manglarga mo, sir. Oh. Ug kamo ang musilbi namo didto sa laod. Ah, ha? Unsa man? Doon na pa mo'y laing concern? Ah, wa na, sir. Ako! Nako gusto, sir. No, unsa man na? Kinsa ganito yung mga nga ninyo? Ah, ako si Marlon, sir. Ako si Kaloy, sir. Okay, Marlon, Kaloy. Makasugod na mo sa inyong trabaho. Makasugod na mi karon, sir. Doon na mo'y daghang hakuton dito sa yate. Yate? May yate ta, sir? Oo. Busa lihok na mo. Sige, gargar barko dili. Ah, Kaya, Agoy, agoy, Marlon. Sakit na akong bukay. Ay, nalang pagreklamo diha. Ut doon ta nigakot ang mga kahon padung sa yate. Dali na. Unsa man tayo sudan ni, oy? Kapukat ba nining mga kahon nga itong ikarga, oy? Dapat niyo usa maglangit-langan, maglangan-langan sa mo, ha? Sakit na, boss. Akong tuhod, boss. Mikuto na. Unsa man? Mo trabaho ka or mo pahawa ka? Lihok na bay ay nagluya-luya diha. Lihok na. Giguto naman gud ko, bay. Dali unta ni aron makakaon day ta. Dali na. Ano ay? Ari, Dali na, dali, dali. Dali unta ni. ari. Dad, ready naman na sa itong biyahe? Oh, Bia, ready na. Hala. Pagguwapa sa babae. Wala. Kawait. Ibog ko niya, bay. Hilom ay. Kilom diha. Andama na ang tanan nimong dadonon, Bia. Kana, kung gusto gyud ka Dili, mo uban. Of course, Dad. Muuban ko. Pahan niya ay. Gani, ready na nga ako mga gamit. Wala, bay. Muuban ang gwapo na to. Kinida. Dili la ay ni atong biyahe. Sigurado ka na magyud sa imong nahuna sa paguban? Dugay og way kasiguruan kining atong biyahe karon, Bia. Dad, pila na kabiyahe ninyo nga wa ko kauban. Busa karon, muuban na gid ko. Aw, ikaw gud. Bahala ka. By the way, Dad, pila man ka sinina ang akong dad-on? Ah, balig 1 ka buwan ang pagpautaw-utaw sa dagat, Bea. Busa, mao ka na ang pangandama. 1 ka buwan? Oh, tay pa, mag-unsa man gid mo sa dagat, Dad? Mahibaw ka na. Pero, kung ako'y pabuto, no, mas makaayo nimo nga dili ka mo namo. Kay way kasiguruan kining akong lakaw. Ay, Daddy. Nakatando ka na ba yung makauban ako sa imong adventure karong higayuna, ha? Busa, mauban gyud ko, please. Okay. Kung mao imong gusto. Thank you, Dad. Ah, sige na, sige na. Andama ang imong mga gamit. Ugma kinahanglan makarga na ang tanan imong gamit. Aray! Apay, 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 Marlon! Ako tunok! Aray! Ako tunok! Aray! Dad, kinsa man duha ka lalaki? Karon palagi ko makakita na nila. Mao na ang bag-o na tong mga boy. Ah, mao ba? Ah, sige, Dad. Ako nang ipasud ni Yaya nga ako mga gamit sa traveling bag nako. Sige, iya. Joe, unya na papuli ang mga boys ha, kung mahuman naghakot ang mga butang. Okay? Labi na ang mga pagkaon. Agko, agko, agoy. Ah, higdaon na ako, abay Marlon, naon ako higda. Aray, aray. Uy, ikaw ra day mo higda day. Asa sa guig kapuya oy. Ah, higda ta dali. Una ko, Tapat ang dogod. Ay, di ko yun, ay ko higda, aray. Ay, naunsa man mo duha. Nganong nangalula Ah, di man mo. matabang among trabaho karong adlaw, Lola eh. Ngano man di ay. Unsa ba inyong trabaho? Ah, nahimo kaming kargador karong adlaw. Unsa? Abi na ko ganig gwardya mi. Mga boy man di mi ni Sir Philip. Unsa man na si Sir Philip? Ang tagiya ng barko nga naka angkorahe sa pribadong dugoanan sa Ria Beach Resort, Lola. Ug dad-on mi nila sa ilang paglarga, Lola. Our hero claims a warrior's heart. Unsa? Dad-on mo anang grupo ha? Asa man sab sila paingon? Ambot la, Lola. Ay, ay, kapuya gyud ay. Aw, dako man kahag sweldo. Oh, dako noon, Lola, pero mabiya na sad ko din ni Lola. Di lang tingali ko muuban nila, oy. Unsa? Nganong dili man ka muuban nila? Kining, Lola, Lola ika, naa ko'y sekretong isulti nimo ba? Ah, unsa man ka na? Lola, ang rason nga mibalik ko dinhi sa atong isla, mao ang pagpangita ni Tatay Simeon sa Isla Regina. Unsa? Sayaw daka ka ng tingog nimo. Nga naman, Lola? Nakalimtan na sa mga tiguang dinhi ang maong isla. Lola ika, unsam ginaan ang maong isla? May nasulti ba gyud si Tatay bahin sa maong isla? Nganong amo man gipangita sa una? Marlon, kanang kwintas nimong tipay ang makatubag ni anang maong pangutana. Unsa? Bisan unsay mahitabo, ayaw gyud ka nagtangtanga sa imong liog ang maong kwintas. Kay mao ka na ang magtagbo sa imong daan ug sa imong amahan, kung buhi pa man si Simeon. Gibati ko nga buhi pa si Tatay Simeon, Lola. Busa ugma, muundang ko sa trabaho. Dili mahimong muuban ko sa grupo ni Sir Philip. Pangitaon gyud nako ang Isla Regina. Unaha og pangita ang Isla Itom nga Kobra. Oh, Isla Itom nga Kobra? Nahinumdum nako. Mao ka na ang kanunay nga yaw-yawon sa imong amahan. Ang Isla Itom nga Kobra. Itom nga Kobra? Oh, husto. Unsay husto? Marlon. Ha? Mao kanang gisulti ni Tatay. Itong nga kubra. Diha mabilin ang among mga kagamitan. Marlon, doon na kita sa itong isla. Mauna ka na ang ilhanan nga doon na lang kita sa Isla Regina. Ba, batay? Ah, hala, tay. Unsa man ang isla, tay? Mura man dunay o. Mao ka na ang Usari Cobra. Ug mao ka na nga gitawag og Isla Itom nga Cobra sa mga nitibo nga nahigala ko. Unsa? Mao na ka na ang itong nga isla. Doon na lang gyud kita sa Isla Regina, Marlon. Nakaabot gyud mi sa maong isla, Lola. Apan kung unsa kabangis ang iyang ngaan nga itom nga kobra, mausab ang kabangis sa mga bitin nga nagpuyo sa maong isla. Unsa? Pero kanang maong isla ang dumdumon ko, Lola. Apan unsaon man nimo, layo man ang maong isla. Kung nakaabot mi sa Tatay Simeon sa maong isla nga nagpambot lang, makaabot sad ko dito, Lola. Gikinahanglan na nako ang dagang baon nga tubig ug pagkaon. Unya, naa ka na. Gitiguman gyud nako ni. Kay ako gyud ning giplanong daan, Lola. Nga sa 9 ka tuig, inigbalik na sa dugong buwan, muabot na ko sa maong dapit. Sa Isla Itom sa Haring Kobra. Unsa? Muundang ka, Marlon? Mo pa kani imong pagsud, muundang ka na? O Sir Philip, doon ako'y laing biyahe. Asa man sab ka mabiyahe? Basta mo biyahe ko gako. Uban, uban! Uban ba ako nimo sa isla ito ha, sa Haring Cobra ba ha? Oh. Unsa tong gisulti mo, Kaloy? Unsa tong isla? Isla Itom sa Haring Cobra. Adto man miss si Abay Marlon God. Bay, namati ka sa among gipanagsultihan ni Lula gabi? Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.